Amahan nga ni Kulata siyang isa ka tuig nga anak, nadakpan na. Nadakpan sa mga concerned citizen ang amahan nga nikulata sa iyang usa ka tuig nga anak. Daghan ang gibati og kalagot human nga nag-viral sa social media ang luoy kaayo nga itsura sa bata nga gidala sa Vicente Soto Medical Center sa Cebu. Una na nga napabalita nga namatay na ang maong bata, apan dunay nagpamatuod nga buhi pa kini. Gipangita pa ginahan ini atod pa sa mga nikomento nga mga netizen nga anaa ang inahan sa panghitabo. Og mao kadto ang Kabaw Baka News. Kini si Ruben Casanova Jr. Karon, Kabaw na ka!